Rain, saon na Rain. Taon. Isem kag saging. Ako. Ano saging? Nagsingko lang namin. Kuan lang. Nagsain namin. Umiyo, dapat tayo. Para mo saging. Lima? 1, 2, 3, 4. Pag-usa. Oh, hatag-atin ni mo. Saging. Ano yung saging? Yay! Matay, uy. Bum, bum, bum. Hindi si Mi uga. Bada ko ngoni umi.